atong ipadayon ang topic na to about sa Holy Trinity. Ani kita karon sa ikaduhang bahin diha sa pagka-Dios ni Ginoong Hesukristo sa tulo ka persona apan usa lamang ka Dios. Kung wala pa ka nakakita sa kuang unang video about ining topic na to nga Holy Trinity, ang unang bahin na to ang pagka-Dios Amahan, isip una nga persona sa tulo ka persona apan usa lamang ka Dios. Paki-click lang ko ani nga link para makita nimo o matan-aw nimo ang unang bahin nato sa maong topic about sa Holy Trinity. Kung naglibog ka igsuon nganong ang mga Katoliko na tulo ka persona apan usa lamang ka Dios, humana kining video para mahibaw-an nimo o para di ka malibog sa maong Holy Trinity. Kaya akong i-emphasize da kanimo ato ang hinahinayon o pagbansay-bansay kining maong topic about sa Holy Trinity para mas mapalalom pa ang imong pagsabot o para mas mapalalom pa imong pagtuo nga mapabilin ka diha sa kaani ata karon sa ikaduha na to nga bahin sa topic na to nga Santos nga Trinidad o Holy Trinity, no? Ang pagka ikaduha nga persona diha sa Dios nga anak. So, ang Dios nga anak mga igsuon mao ang duha nga persona diya sa tulo ka persona apan usa lamang ka Dios. So, ang persona sa anak gipahayag diya sa Old Testament, no? Mabasa nato na diya sa basahon ni Prophet Isaiah chapter 7 verse 14 ug chapter 9 verse 6, no? Ang pagka-Dios sa anak gipahayag diya usab sa Old Testament sama sa kung kaingon dito kang Prophet Isaiah chapter 9 verse 6 nga giingon din sa katapusan bahin nining maong chapter 9 verse 6 nga ginaingon nga Dios nga gamhanan. So si Ginoong Jesus isa ka persona sa tulo ka persona diya sa usa ka Dios, no? Dili tungod kay siya adunay lawas apan kun dili tungod kay siya adunay kahibalo, adunay pagbati ug aduna usab kabubuto, no? sama sa Dios nga Amahan. Si Ginoong Hesus makaigsunan matuod kayo nga Dios kay siya gayud mismo nagpaila siyang pagka-Dios. Mabasa nato na diya sa John chapter 1 verse 18, no? Nga nagaingon si Ginoong Hesus makaigsunan nga wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga sa Amahan maoy nagpaila ka kaniya. Apan subo lang di pamalandungon makaigsunan, no? Nga dahil sa mga kadagkuan sa mga Hudyo wala nituo nga si Ginoong Hesus usa ka Dios, no? Mabasa nato na diha sa John chapter 10 verse 33 nga nagaingon nga dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, tungod kung dili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpaka-Dios ka. Usab sa sulat ni St. John chapter 17 verse 5 makaigsunan, no? Ningon si Ginoong Hesus makaigsunan nga karon Amahan pasidunggi ako diya sa imong pakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So, tinaw kay makaigsunan, no? Diya sa John chapter 17 verse 5 nga sa wala pa buhata sa Amahan ang kalibutan, si Ginoong Hesus ang bugtong anak sa Dios na nadi sa langit. Kapiling na niya ang Amahan dito sa langit. Ato lang palamuan gamay mga kaigsunan, no? Gamitan na nato og Christology ang gabahin ni Hesukristo diya sa pagiging kaduhan niya nga persona isip tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Ang pangutana ana makaigsunan unsa din ang Christology. So ato sa i-define daan ang Christology makaigsunan. Christology is the branch of Christian theology relating to the person, nature, and role of Jesus Christ. Kung sa binocular pa makaigsunan, sa Binisaya pa nga pinulungan nga ang Christology mao ang kabahin sa pagtuon bahin sa Ginoo mahitungod sa persona, kinaiya ug sa papel ni Ginoong Hesus sa kaluwasan sa katawhan. So kining maong hanay gihimo sa mga Katoliko aron mailhan si Ginoong Hesus
sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. So ang pangutana manggod diha magkaigsuunan kisa dinhi si Ginoong Hesukristo. So ang akong tubag diha magkaigsuunan, si Ginoong Hesukristo Dios nga nagpakatawang tao. So naay tulo ka pinulungan nga kalambigit ang pangalang Ginoong Hesukristo magkaigsuunan, na diha ang Grego, na diha ang Latin, ug naa usab ang Hebreo. Og sa English ana magkaigsuunan mao na ang sa sulat ni San Juan chapter 19 verse 19 to 20 magkaigsuunan nga nagaingon nga ang ngalan sa atong Ginoo nay sulat diha sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Makaigsunan sama sa mga sekta ni Iglesia ni Cristo founded by Felix Y. Manalo 1914 ug sa sekta nga Saksi ni Jehovah, si Jesus Christ daw, si Ginoong Jesus para kanila dili daw kuno Dios, kay sama sa ilahang pagtulunan ang Dios daw kuno usa lang ug ang Dios daw kuno dili daw kuno mamatay. Tapos gamiton dayon nila kining maong mga teksto diya sa Biblia sama ning Números kapitulo 23 bersikulo 19, Oseas kapitulo 11 bersikulo 9, ni Prophet Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2, 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5, 2 Samuel 7:22, Salmo kapitulo 83 bersikulo 18, Salmo 86 bersikulo 8, Prophet Isaiah chapter 45 verse 5. Sumala po sa pagtulun-an diya sa Iglesia ni Cristo ni Felix Y. Manalo 1914 o ni Jehovah Witness, no? Gamiton usab nila kining bersikulo ni St. Matthew, no? Chapter 27 verse 46, St. John chapter 17 verse 3 o unang sulat ni San Pablo ngadto sa daga Corinto kapitulo 8 bersikulo 6 o ni St. John chapter 20 verse 17 o sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 33, no? Sama sa ilang mga gipanglitok nga si Kristo gihimo lamang sa Dios nga Ginoo busa dili siya Dios. Makaigsunan ako ang tubag diha sa ilang mga teksto nga gigamit isip laban batok da kang Ginoong Hesukristo nga ila kunong gipamatud-an nga si Ginoong Dios, si Ginoong Hesukristo dili daw Dios kundi tao lamang para diha kanila. So ang akong tubag di makaigsuunan kana nga teksto diha sa Biblia gigamit lamang kana diha nila sa mga dili Katoliko nga gipamatuod daw nila kunuhay na si Ginoong Hesus tao lamang. Gigamit ng nila diha, gituis lamang diha nila diha o gikuha lamang nila diha kanila para ilaban o ilabay dito sa mga kaigsoon natong mga Katoliko nga kulang pug kahibalo. Busa daghang mga kaigsoon natong Katoliko nga mingon dayon nga bitaw tama to si Felix Y. Manalo, tama dito ka si Saksi ni Jehovah. Kaya tungod, kulang pa po ilang pagsabot may tungod na sa Holy Trinity. Busa kasagaran, kana nga mga sikta, dili na sila muduol sa mga Catholic faith defender. Ang ilang ginaduol dito sa mga kaigsuunan nga sa isa ka tuig ay sarap po sa musimba, sa birthday ra, no? Sa kasagaran musimba mga kaigsuunan nga mga Katoliko, musimba ra pud kung magiagbagyo o sama ning pandemic, no? Sama ning COVID, no? Pero kung katong mga laing reliyon sama ni Saksi ni Jehovah o ni Felix Y. Manalo, dili na sila nag-recruit dito sa mga Catholic faith defender katungod gumikan ang mga kanang kaigsunan tong mga may pagtulunan di sa Biblia, maglisod sila kaakit kay tungod na asla ikatubag. So ako ikatubag ani mga kaigsunan ang giingon sa Números chapter 23 verse 9, ang Dios dili tao. Ug kaning giingon nila diya sa teksto ni Prophet
Ezekiel chapter 28 verse 2 nga, apan tao ka lamang, bisan tuod nagpakamaalamon ka daw nga Dios. Ug ang giingon ni Prophet Isaiah chapter 11 verse 9, kay ako Dios man ug dili tao. Kining maong mga pulong nga gilitok batok kanato diha kang Ginoong Hesus. Dili kini nagpamatuod nga si Ginoong Hesus usa lamang ka tao. Tungod kay si Ginoong Hesus dili tao nga nagpaka-Dios, kundili Dios nga nagpaka-tao. Kaning giingon sa mga propeta mga kaigsuonan sa unang magud sa unang panahon diya sa Old Testament, diya sa mabasa nato una-una mabasa nato diya sa mga 1 Hari o 1 Hari kapitulo 11 bersikulo 33 nga naay mga tao sa unang panahon diya sa Old Testament nga nagpaka-Dios o gituoan kini sa mga pagano, no, sama ni Astaroth, sama ni Camus, sama ni Moloch, no? Mga tao ni sila nagiila nga Dios sa mga pagano. Busa kaning giingon sa Números 3:19, Ezekiel 28:2 ug Hosea 11:9, kanang mga pulong nga dili na gipunto sa Ginoong Dios kundi didto sa uban nga mga tao nga nagpaka-Dios nga tao lamang, sama ni Kibuloy. Di-claim na niya nga siya usa ka Dios, apan tao lamang nga nagpakamaalamon daw nga Dios, no? Busa na pud mabasa nato di mga kaigsuonan sa Salmo 96 bersikulo 5 nga giingon nga mga Diyos lamang ang mga Dios sa ubang mga nasod. Katong sama ni Astaroth, Camus ug ni Moloch, mato sila ang mga Diyos lamang nga giisip nga Dios sa uban nga mga nasod. Ug kana nga hinungdan nganong miingon ang mga propeta, ang Dios dili tao. So si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, Dios nga nagpaka-tao. Sa mabitaw ni Prophet Isaiah, no, atong mabasa katong ingon ni Prophet Isaiah nga nataw ala nga kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gabahanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. No, mabasa nato na diya sa Prophet Isaiah chapter 9 verse 6 mga kaigsuonan. Nausab sa Isaiah chapter 7 no verse 14, busa ang Ginoo gayud mohatag kanimo og timaan, ug kini mao nga ang usa ka batan-ong dalaga manamkon og manganak og usa ka lalaki, ug nganlan na siya Emmanuel. So si Ginoong Hesus mga kaigsuonan ang gipasabot niini tungod kay siya ang gihisgutan sa tibuok kasulatan. Giingon kana diya sa Ebanghelyo ni St. Luke chapter 24 verse 27 ug verse 44. Giingon dinhi o gipasabot ni Jesus kanila ang gisulat mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon sa gisulat ni Moises hangtod sa mga gisulat sa tanang mga propeta ug sa New Testament pud makaigsuonan, no, tin-aw sa Ebanghelyo ni St. Matthew ang giingon ni propeta Isaiah nga Emmanuel, ang usa ka babaeng ulay magmabdus ug manganak og usa ka babae ug ngannan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. So sa Ebanghelyo ni St. John midugang siya pagpamatuod nga si Ginoong Hesus Dios nga nagpakatao. Ingon siya sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diya naa na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mabasa nato na sa Ebanghelyo ni St. John chapter 1 verse 1. Ug midugang siya pag-ingon ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. John chapter 1 verse 14. Sa laing bahin sa sulat ni St. John mga kaigsuonan, miingon siya nga ang nagpahayag na si Ginoong Hesus nahimong tao iya sa Dios, no? 1 Juan 4 verse 2.
Busa tin-aw nga si Ginoong Hesus Dios nga nagpakatao o Dios nga nahimong tao. Tungod kay si Ginoong Hesus Dios nga nagpakatao, busa miingon siya, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan apan dili ako taga dinhi sa kalibutan. No, mabasa na to na sa Juan chapter 8 verse 23 mga kaigsuunan. Sa sulat gyapon ni San Juan miingon si Ginoong Hesus sa mga kaigsuunan, no? Mianhi ako niining kalibutan aron paghukom, aron na ang mga buta makakita ug makaadto ug kadtong makakita mga buta. No, mabasa nato na sa Juan kapitulo 9 bersikulo 39 mga kaigsuunan. Sama gyapon sa sulat ni San Juan mga kaigsuunan, miingon ang Ginoo nga, karon amahan pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako. Sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa gibuhat ang kalibutan. No? Diha ito na mabasa sa John chapter 17 verse 5. Ana usab sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia mga kaigsuunan, no? Miingon siya, ipadala sa Dios ang iyang anak, gianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan. No, Galatia chapter 4 verse 4 mga kaigsuunan. Sa sulat gyapon ni San Pablo mga kaigsuunan, no, gipahayag dinhi nga tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuuhan sa hingpit nga mianhi si Kristong Hesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. No, mabasa nato na sa 1 Timoteo chapter 1 verse 15 mga kaigsuunan. Nianang maong mga nasulat diha sa Biblia tin-aw nga gipahayag sa Dios nga si Ginoong Hesus Dios nga nagpakatao, dili tao nga nagpaka-Dios. Na ay mga tao nga nagpaka-Dios apan si Ginoong Hesus Dios nga nagkatawang tao. Daghan kay salamat mga kaigsuunan sa imong panahon nga imong gigahin karon ya sa pagpaminaw sa ikaduhang bahin nato karon nini ato ang topic sa Holy Trinity, ang pagka-Dios sa bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa sunod ng adlaw makaigsunan ato kaning tiwason kining maong kaduhang bahin hindi rilaw sa pagipataman. So dapat na pa ni continuation taas pa ni siya pagkahisgutan ato pa ni sa tagahanog sakto nga pagtuon para mas masabtan pa nato kung unsay kahulugan o meaning nganong siya nahimong ikaduhang persona sa tulo ka persona sa usa lamang ka Dios mao si Ginoong Hesukristo ang bugtong anak sa Amahan. Daghang salamat mga kaigsuunan, dalangin ng Dios. God bless po.